Nalabjan raman ni namo guys, and decide ba nga mo tipas mi. Nay nakasuwat na nga welcome Cedar. Una jeng nakita na mo dari pagsud na mo kining mga dagko kajung kahoy nga mga tulid ra baga jud. Kanang pagsud na mo dari na feel jud na mo ag kabugnaw sa palibot. Mura magnakulbaan ko kay mura magwa may mga tao to isa ra kabukbaji mo nakita ja ara ka adjung kamingaw. Isud jud jang una dani nga mo balik mis highway kay ngana nawa man siguro open ja ha ba dani nga ara man kaladyo jan ako nakita nga bay dito sa unahan duha ka buok nga mura naman ugi abandona. Nguna wa na siguro nagupirit si Undoy kay di man jud na si Japalupig mo diretso man gud na man ning diretso lamang gud mi. Picture ko na nila dyan. So mo nagbay nga hanggi ingon ninyo di ba hadlok kun tanawon hantid na si daan na si Japan sa mura jud og kanang ara jud kalaay ag lugar mura bitog na sa mga horror nga salida. Nga na jay ang first impression na ni pagsud naman sa una na puy bay dari nga ara nang ka daan nindot ra ba si Jaja gi abandonar naman pagabot sa una nay ba jiga tukpong. Guna na ko nga amo na jing pangutan uni ug abri ba jud ni udi. Ay, masubuntag ba? Mag-false Open eh? Covered court lang diretso. Ha? Covered court lang diretso. Ah, sige. So abri gajud ay sila maadyo na lamang gani kay nang lahos gajud mi dapat siguro na sila tuy bantay dito sa tubangan no kay og nganing pareha namang dayo mi taga dinhi wa mi kay baw nga mulahos pa dari tumoy kasagaran jud siguro mamalik ang turista kay abi og sirado. So nay nakaswat dari welcome to Cedar medyo orang luaga jud ilhang lugar dari ja LGU day kuno dani gaduma. So nangita mi dari ka parkingan para maplastar ag motor ja makapangutan ta og unsay mga buhaton daning lugar hanin ng Cedar. Ja syempre mangutana pud tag pila entrance unsa atang i-expect daaning lugaran ni. Pila man ang entrance of God thing? Mga guide fee. Ang duha ka falls na to ma'am, baklay na siya kuan lang. Mga 700 meter, din pinakagamay din na oras to consume na to baklay. 15 minutes to 25 minutes, depende na sa pacing ninyo. Pinakadali din sa oras ito nga, pinakadugay ng duha ka oras ka Sila na lang. Ang entrance sa dire. So mulagin ra kada ni guys, mubayad ka sa entrance fee which is 100 pesos. Unja 50 sa life vest ug 50 pud sa aqua shoes. Unja briefing mig unsay mga angay buhaton, dapat jud kuno di mo buwag sa guide kay mo tuslib data sa tubig guys 4 feet. So ug mga mubo mo agay mo kipot mo. Pero okay ra man kuno wa pa kuno sila sa kada na recordan og nangalumos or nangaingana sa madana. Basta magpatuo lang, mutuman lang sa mga imando sa guide. So medyo daw ra si Ja kay kuan ra man kuno 15 minutes ra man kuno pero depende lagi pud sa lakaw kay magpahibay-hibay kay magyigkig pa kaabtan kag sa kauros or duha. Aga ko okay ra man ko basta binaktasay way problema basta di lang man dyan ang tukaron kay dik tukaron na gani wala hangakon nagkusakad pag opera na wa na din ako kasugakod. Nindot ra ba sila guys kay upat kuno ka falls ni unsa kaladyo-ladyo naman tong duha nga additional so ana ra man mi sa duha kanang sa deu-deu ra mi kay medyo dangag-dangag mo gay gauwan-uwan naman na lagi lo pressure. So medyo nalangan mi dana kay ako daghan may pangutana kay kinilang yung overthinker ta utana jud ta na unsay mga expect na to dadto kay madyo nang di ta makuratan ba. So sa naugay na agtanan sa nakasabot nako padung na mi dana mag-ilis kay dapat mag-ilis ka unsay imong outfit na nga gusto nimong bas-on kay mabasa jud kuno ka kay paliog man dyan. Nag-decide ko dani guys og mutos lubak og di kay grabe man jud tugnawa. Sustainable guys, way lipod-lipod istorya grabe gyud ang tugnawa. Bisan pag ganigwa pa kung nagbasa nagkurug-kurug nagganigahu ang bugan dana. Tungod sa kamagkus kahoy bugnaw kadto dari. LG yun yung nga kuan? Yes ma'am. Ah. Perfect pila yata. Sige na piso-piso. Tagsa mo ni ma'am. Lembre. Isinahog pa din. Kini guys, ilahapon ning tradisyon nga before kung tamo so dito sa mga falls mohatag sa tanang mga sinsiyo. Bawahan itong giingon ni kuya basta kay murag da. Ingon malagi dito sa briefing area nga ug unsa ingon sa guide dala tuman laman ni tuman laman po ko ni hog lang po dito balik 3 pesos. Kamu na mas kuya lahos. Pero ko speak sa pa. Lali raman mo kay ego raman kang mag-video daran 360. Diba picture jud. A picture jud ka. Murag ra hanggi imagine ang tubig bara tugnaw ba. Di kayo yun sa mga spring dito. Oo, bisa nang yung hangin diri. Fresh na fresh ang hangin. Arang dagko ang gubog yung kahoy. Ikaw nang hagad og mudong ka na rin. Lagi pero kananak ang habang pag nagni ko 4 inches. Yeah. Oy, banak ko na ni. Na agad po siguro. Mulik naaman yun na siya, sir. Bisag asa man ka naaman dyan na sila. Tumadlog yun na sila sa tao po. Gawsog na ata sa ilang teritoryo nga di sila nagpuyo. Di po na sila ganahan og saba. Hindi makadingog sila nato nga naglakaw-lakaw mulayas man. Banang mountain ni. Banakan banang mountain. Ay na nang banatoy na. Wala ingali sa bukol. Nga mga aside sa Manmid Forest. Pero ito na to, dito lang lugar ang ibugnog, gani pa naman. Pagsaka pa lang magigikan sa kaibigan to, bukid nun. Tugnaw. Ah, diba?
sa mga arthritis nila yun. Kini sir, kini nga lugar din iginganlan man ni siya og sidar. Sidar nga naman, sidar man ay. Kuan diri to ni tubo manggod ma'am tong pinakadako nga kahoy. Pinakahabog siya sa tibuok Bukidnon. Pero wala Kanina ron. kay dili na nato siya makita kay history na lang Natumba siya. na. Diya to ni tubo sa may entrance dapit. Kanang crossing bitaw pasulod din diri. Diya to siya. Dayon sa among nahibaw-an sa to siya ka kahoy nga baliti. Mura gito siya identity nga sa among lugar-lugar. Kini among lugar ginganlan man ni siya og Impalutaw. Lutaw. Mura to siya identity nga kana nga lugar diya kung naka sa layo Impalutaw na siya nga lugar kay tungod atong Kahoy. kahoy nga Lutaw. siya gyud pinaka highest mura siya galutaw. Mulabaw dud siya. Oo. Dayon gitawag siya og cedar diri. Mabasa man na nato sa dictionary. Ang cedar, ang meaning niya ay kuan mother tree or big oak tree. Mo na siya definition sa cedar. Sidar. Dayon na siya ay abbreviation meaning cedar Center for Ecological Development and Recreation. Cedar. Ni government property. Under po niya sa DNR. Oh. Protected na siya. Mga din ang dagko kasi kahoy. Kung mangawi ka anis Patay na. pagputol ni mo, dagan din ka kay na may mga forest guard. So, bawal yun siya. Ug patay na ya. Di gyapon. Kanang Di di ka gyapon. nagkalat-kalat eh. Sumangil lang kaarang di arrange. Arrange na. Kay Di lang jud ka manghilabot. Tan-aw na lang ka. Dagko as inyong bambu diri oy. So nakaabot pa ka itong balite, wala na sir. Story na lang to. Ang kini nga lugar mo diri. Kampo gyapon ni sa Hapon atong Second World War. Diri nag kampo ang Burawan Hapon. dali. Basta Siguro sir. Okay, dali. Ginaman ni sa gobyerno. O pero mo yun ang dalan Karaan. sa karaan nga. Gidak-an ra. Ilag yun yung trail sa Hapon. Dagko as ilang bambu tayo. Sir. Awa tay. Ilang bambu tayo ron dagko ah. Yan ni pang kasko. Naman diri among swimming pool po pero under Close pa. renovation pa siya. Mga sunod semana siguro or karong bulan na makuha na siya kan. What tao dito rin niya? Kita pag yung primero ma'am. Ah, siguro dito no. Pag nawag mga taga-bukid mo ng laag. Saan na? Yung pa ng tubig ngayon. Tubig. Eh pa, mahilot na siya. Ano mo dali ay? Kanya lang sa kuya. Wala na na yung tubig na gitas mo. Oh, pwede niyo mga tik ma'am. Kung kamot. Di, huwag nawa. Marag di lagi na, di lagi mo na bro dami. Hindi kayo magagko. Grabe jung bugnawag tubig guys, mura jud ugi aysan man nagduha-duha na gadjukudan niya na gadjuk murag di na gadjukudan ni motuslip kay grabe ka jung tugnawa, gitugnaw gani ko na samtang galakaw ko tugnawunon magurkuron guys, grabe pag man nag-opera tugnawunon ako kadto di na ko makaligo go ini ni tubig. Kuya Glenn daingan sa among tour guide ingon sa grabe pad ko nung limpyuho ag tubig diri kay protected man gud ning area. O kung di man gani ko makatoslip dadto guys, makasabot na muna ho kay pao naman ning ang lawas na biklonon so murag si Undo ra siguro di motoslip dani pero tan-awon ha guys ug makaya ba na ug di jud makaya si Undo ra motoslip si Undo ra magpakita ni jud unsay view didto sa ijang maatuan. So samtang magbaklay ka dari ma-enjoy jud nimo ang mga view kay ang nagka ka jud mga kahoy jarang bugnawa as in murag na feel jud na guys daghan jang mga jatwot dari na mo dyan murag daghan puy banaken dari pa pero kayo magsaba-saba ka mulayas mapanang banaken kadi man ang banaken ganahan og aliwares ja mo na mga banaken siguro na siguro sa mga dapli na nuksok. Ja, siyempre hinahinir po dari tikang-tikang guys kay daghay mga ugat sa kahoy ug masajib ka na pwede po ka ma-slide. Ja, di pwede dari di ta mag voice over or wa tay microphone kung vlogger ta kay ngano arang sa baka jud tubig nagbusagat. So ako una nga falls dari guys angan kay natigbasan falls medyo nagkatawa ko ba hani ba ning falls nga natigbasan may nga natigbasan mo tinari ang naka-discover pero naday ni story. Ingon si Kuya Glenn sa una ko nung panahon ug nako ni mang gubot-gubot dari mga away-away nga naadto ko no dapit maghusay. Oh mo nang gitawag jud natigbasan. Bao pud no sa connection no basig na natigbasan dadto jud to naghusay mo nang natigbasan falls na lang po ilang gitawag. Sa tanggahayk mi dari guys agahang nabantadan sa ilang mga tanom dari is dagko jud sila mga giant tanawan ninyo ilang kawajan. O aron dako ah. Tulo ka dekada na mga jugos bulo ako kita ngani kadagko nga kawajan. Mo nang na-miss ka jud ko baja. Halos tanan man nagilang mga sagbot tud mga dagko siguro kailang juta dari is nindot jud. Ultimo nila kana bitaw na sagbot nga manubot-tubo dito sa mga sa bulgag may raman dito agila dari karang kadagko.
So kanang gitulo-tulo ni Kuya Dana mao na nagnatigbasan falls sa kay naa man na sa ubos lisod pag mo ikidta mo nang mulibot dadto sa unahan mo na mutuslo sa tubig mabasa daga ko naka-decide ko nga di na lang magadyo ko mubasa kay grabe jeng tugnawa na dana nagkreg-kreg gani ko dana bisan og kanang wa pa ko nagbasa. So guys karon pa jud mi makakita guys og natadi kuko. Bawo sa nito English ani na bulok naman ko basta kay nalipay may kinakakita mi og ngani. Kay sa kadugay-dugay gid namong humangad-hangad murag natadi kuko na gid among nakitaan. Ako guys ning decide po ko guys nga kanang di na lang ko mutuslib kay murag naa ko na feel da aning lugar di sa ingog pangpanghadlok guys ha pero lahi jud ang ma-feel basta kay bawo jud kog naay mga lainon. Mao tong darhin na lang magadyo ko kay naa na ra pagadyo ko nakitaan basig naapay daghan dito sa basig makita basig malisang ko basig magpanik attack ko dang mo nang dirhin na lang magadyo ko. Banda lang kung naay kanaton. Agoy gukod. Pero wala man ko. Wala siguro ya. At least nga kwan ka. O dali ra man pod mo kay ra man mo video kun picture. Nihinay ra ko darin. Nabuwag na yun. Sige ya. Dira ko guys. Oh. Na ako diri guys kay di na makaya maligo. Kay erang bugnawa mo tiglam gud kuno forfeit. Mo na ang giagaan karon ako na ra mag isa. Taon do sa pikas. Nagubalik ra ko dito ni man nakita sa post. So dinhi nga part guys wala jud arang lainan na jud ang gibati dani nga mura na gadyo ko gikulbaan mura na ko gikabuhi kay naa man gadyo ko nakitaan nga lahi na gadyo kadyo arang bugnawa pa gadyo palibot ba ako isog mo kog mga ingana pero makakita lagi ko usahay lagi labi nagkapudon ko diya grabing kapudya ba dyan pero ning decide gyapon ko nga mulahos ko sa unahan yaw pa mo ko nakitang falls. Nanay ko isang guys oh. Grabing daghan na jud jatot dani pero di man na sila manghilabot pero lagi og makasense ka og makakita ka or makadungog ka mahaglag jud ka pero man gyapon giingnan hanggaw galing nga mulahos gyapon ko tus tumoy kay naa pa ko ni pool sa tuig baba mo tan-aw ko pero lahi na jud na jud ko nakitaan jud. Kay kun iban pa ko ni undoy naghumuhumong na ko ron sa tubig so anyway tan-awan ni jud ang sunod nga video kay ang ibutang ag footage dani unsay porma sa falls kasi undoy ra man jud ning dao daadto. Kining ang giagian karon para nis mga mag sightseeing ra pareha na og mag sightseeing ra ka darhi ra ka pero nindot jud kuno og muluslob ka dadto. Pag abot na dani guys nakadungog jud og daghang nagkabibo dito sa unahan nakahana-hana amang kung ingin si kuya nga kami pa kuno yung first kuno jud nga turista nga ning arhi. Wow, nanglingan ako mating. Di nagad ko malahos dito sa tulay ko murag lahi nagad ni. Bibo nga murag nay daghang nag-awk-awk nga murag lain jud kadyo dan dapita. Dana ang i-zoom ninyo danhan dapita mo arang kabibo pero wa mo kay makita ang mga tao no. Arang kahadlok lagi guys. Di sa ingan nga pagpanghandlok ninyo ha kay natural jud na basta mga ingani gani naa jud na sila pero ag uban laman jud makadungog or makakita. Ug di mo kakita ug di mo kadungog adyo na laman jud mo gara-gara. Ligo-ligo ra gud mo diha di mo mag-iat-igat. Once mo visit sa nature natural gud jud nang naa sila dana kay ila man ang puy-anan kita ning dayo ra man ta mo nang di ta magara-gara di ta magsinggit-singgit or magbuno-buno ingana kay di raman kita may naman nindot ang lugar bugnaw si Ja pero di na advisable ni yung mga sulo-sulo ingana mo day jang naji guide diri dapita pero nindot ra pa jud si Ja bugnaw kaadyo so mo anhi mo dapat summer kanang di ting-uwan kay mo baha ni si Ja og kanang ting-uwan di sila magpasud. Nakabalik na ko diri guys so ano ko matustulay kay grabe dangog man tawanan ba ako ngani sukad gioperahan ko guys lahi na di na maog duhang kuraming nailhan nga gahi umok na kuron pero kagahi gihapoy ang itawag ninjo. Ay na jud lahi nagahuan ko ano ng hormones ba. Di na laman na kontrahon kay magpanik attack man ko. Mana nga saan taman mo naman ikinabuhi natong bag-o. Let's still embrace it and accept the reality. Naghuwat na lamang ko dari nila. Ning balik na ko kay nakaliili man ko dadto. Hindot wa na lang ko niadto jud sa tulay kay murag hadlok man ko kauban. Nag-overthink ko ba. Na hadlok kani kuron kay na murag ko magpanik attack kani padung murag ko gilantan. Samot na po, butos lang ko sa tubig. Maramang tugnawa, uli na, medyo lado-lado po, kay 300 meters, medyo magkurug-kurug ng gadyo ko, di medyo magkurug-kurug na ko ng baklayad to, basta di ko kakuan, bagwanta. Pasabot na muna, sabta na raman ko ninyo. Si undoy na matang paad to para kita gyapon na to, agbiyo dito ng malapitan ba. Guys, nahaglot na ito guys. Kurang mang isa daari. Ang gusto nga sa forest na nadagto ka dyan kahoy na. Bugay pang kato sila. Dito ka dyan kahoy nga arang tag-asa.